Ang akong pangutana, Pastor, nagsulti ba ka sa kamaturan? Salamat niya, una-una dili ni Pastor ha. Yan ang pinunyag ka sa misbahan niya. Dili Pastor, nagsulti ka ba sa kamaturan? Sa Roma, sa... Uya, akong tumagon. Sa 1844, ang amahan sa bakat mong yawa. O ang yawa, dili musulti, tinuod. O nga, di kami musulti, dili tinuod, ay ang Diyos masukuan na. O sa pulos kamaturan, veritas, liberabit bus. Kung isulti ka sa kamaturan, sama sa giingon sa labaw ng makagahong, na ang karning baboy, dili pwede kanon tay mahugaw ka na sa inyong mga lawas. Imo ba nang gisulti sa katawhan na ang baboy dili pwede kanon? Salamat sa nindot o matalunganong pangutana bisan wala niya gikot ang versikulo kapitulo atong basahon. Nana sa Levitico kapitulo 11 versikulo 7. Ang baboy bisag pikas ang kuko, dili mausap busa dili kinipakaon. Hugaw kini, alam ka ninyo. Una yung kikot, niyato ng isulti. Pero ang pulong ka ninyo, kinsa may giingnan na sa libit ito. Wala pa'y Kristiyano ang giingnan niya. Ang giingnan sa itong Ginoo, matod pa niya, kamong mga Israelita, kung natong iatras sa libit ito 11-1, dili Kristiyano ang giingnan. O ang giingnan na mga Israelitas, o ang mga Israelitas ang tutkaroon mga Hudiyo, di mo ka baboy, malangitan. Kung iipusar, diris pagadian ng no helmet policy sa pangnaka syudad, hindi na pwedeng implementar ni mo sa labangan. Kinaulan niya ang helmet ito. Kaya ang giingnan taga pagadian naman, pagadian na mo, sugot, umusanong, o niya ang giingnan ni di man Kristiyano. Ang giingnan nini, ang mga Hudiyo man, hugaw ang baboy para nila. Pero sa mga Kristiyano, may nga itong Ginoo. Marcos 14, matod pa niya. Sa ingon-ining paagi, ang Diyos may ingon. Marcos 14, ang tanang pagkaon, kihinluan na sa Diyos. O sa 1 Corinto 11:25, palit ka mo sa mga kibalikya sa merkado, o kaon, unsa man ang nadya. Yes, magkado, may baboy ha? Na ha? Pusa, pasalamat ng setup rad, kundi mo mukha ang baboy para di siya bumahal ang prisyo. Ay kundad na ito mga ang mas bumahal kundi ng baboy. Mo? Pusa, ang baboy hugaw alam sa mga Hudiyo. Pero nato mga Kristiyanos, gihinluan ang kini sa Diyos o kaon sa bunsay unsay ilalit. Salamat sa nindot na pagkutan na itong itson. Ano nga ba istorya? Pana siya, gikan pana sa una, balik isla mabuko. Nyara brad. Pana ako isa nga karni, ipunubite din na, kay gisubyan na siya sa parang espiritu, dayon ng ambak sa pangpang, kaya matay, pasigoy ni ambak, pasig na ibigin buhi. Sa kadagayan po niya, ayok, nga gibawal, nga di tapakanon, dalo po kayo tayo ng bawal. Kaya mo mga tao, dalo, bawal. Eh, nagag-ayaw ko yaba yung silingan, o yabon po nimo. Mana, bawal na. Ang tingnan po kayo istorya, di kayo po magkaroon ng baboy. Kaya tanong ng baboy, budakyan mana. Dahil, joke-joke kami. Pero ako, sa tingnan po kayo istorya, nawas ng high blood ko, di kumukaw ka ng baboy. Ang tingnan po kayo istorya, nagagira sa Biblia. Dagan kayo provinsyon na nasa sa Islam. Nga di yun na ipakaon. Ha? Alam, dagan ay provision sa Islam na, why Paul prohibited to Islam? Di yun ipakaon. Pero mo dipinsa ta na, isip Kristiyano, sila Islam, kaya balik Islam ang ko, balik Islam po ko, ay kapuyan mo ni, kaning Kristiyano, isa rin din o, dagan reliyon, may nato nila ha, isa rin Allah, isa rin reliyon, dagan sila tribu, isa reliyon, tira dagan tribu, dagan kita reliyon. Eh, joke-joke, ano eh. Kung di prohibited na, di pinsa ni brother, inuod yun na, sa kuha nga dahil, sundon po na to na. Sa kuha lang ha? Kaya nga may bawal basing, matabang po na to na. Sa grabe po ng kaming baboy, kaya nga sakit dito na. Di prohibited yun na, sa story na kung ibasa, tanang mga espiritong gautan sa baboy, yung nanagan niya ito sa pangpalang, yung ambak.
Kaya guwain ni ambak ato, na breeding to, pati dagada ka rin. So, sa ato pa, kani akong brother, iya mang i-dipinsa, kaya pariyo man ni Cristiano, sige lang, okay lang, imong pagto, imo, ato, pagto, ato. Kapag mo, mama? Kanang imong pagto, kakong pagto, di na kaluwas, kaya ginawa mo luwas na to. So, salamat sa mong argumento. So, follow-up na pangutan na, brad. Follow-up sa imong pangutan na niya. Atong baboy, ngaminong ka, 50 mang dasena kayong mabasa. Oh, sa paliwag lang kong basa, sa giingon dire sa Libid Kupot, o dire sa Marcos 5, versikulo 12, Krisi, o Mateo 8, versikulo 30, 32, o Lucas 8, versikulo 28, 32. So, salamat God, no? Palinawa, ha? Ayon ipabasa Marcos kapitulo 5 versikulo 11. No, may ngandere. Kay may dagka mga baboy dito. O nga nangaon sa bakinik. Lihang iyang dautang espiritu pagtuwa pasod lang kami na ng baboy. O gitugutan ni Jesus. Busan dautang espiritu ng gawa sa tao. O nga ilot sa mga baboy. O nga diha-diha nangambak sa pangpang. O nga lumos. Ang pagkakana ni, naman nag-isa baboy ang dautang espiritu, brad. O niya, wala ka na yung pabilin niya sa ang dautang espiritu sa baboy? Wag yun. Ano ba? Kahit katong mga babuya na namatay na tuwa itong kasanay? Ano ba? Aha, nabasa. Kung natong may padayon, may ngayon ba tuloy? O nalumos, o nangamatay silang tanan. Nabatay na to. Wala itong kasanay. Ikaw kung lumalumos, makasanay pa ka? Namatay itong mga babuya, mga ambaboy. Oh, nalumos. Nagunay mong ambak. Oh, tanan, generic term. Oh, atong balikong pagbasa. Generic term ang diskutan niya. Nga nangamatay ito silang tanan. Mga ambaboy, isang toho ng hukaw sa mga Hudiyo, ang apostol San Pablo Mingon sa 1 Corinto 11:25, kung matulog merkado, palit ka mo sa unsamang kitinda di as merkado. Lucas 17, kaon sa bisan unsa, idalit ka rin yun. Kung dalitan kag baboy kay Korte sa musulingan, niya Litson nga naglatap. Lingon man ang Biblia, nga matul pa, kaon sa bisan unsa, idalit nga naka nimo. O ang hugaw, ihinluan na sa Diyos. Si San Pablo nga nagampo sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 15. Ang pag-ampo ni San Pedro gigutom siya o tunay malong o naadito ang baboy. Mingon ang Ginoo Pedro pag-ihaw kaon. Mingon si Pedro dito. Ano man? Daba man siya muna-unang nahugaw ang baboy kay Hudiyo man siya ganito. Pero unsa may giyon si Ginoo, ayaw hingandig mahugaw ang tanang gihinuan sa Diyos. Buhat Kapitulo 6, versikulo 15 at 20. O ang katong panaton nga dunay baboy ibalik sa langit. Sa tupang baboy na langit. O, di ba? Nga di man nakasakag langit ang hugaw. Mateo 21:27. Therefore, limpyo ng baboy. Kala ko siya panuap, brad. Kala ko siya panuap. Panuap siya, panuap. Basahan ng paliog ang Ezekiel 22, Ezekiel 22, versikulo 26. Ezekiel, itong basahan na, Ezekiel 22, versikulo 26. Mas hindi mula ba niya? Ezekiel 22:26. O ikaw, darutan, gisamanan mo samad, nga ang kamatayo ng prinsipe sa Israel, kansang adlaw wala sa panahon sa katapusan sa kinautan. O may basa rin, hugaw ba ba? O may kaduwasan, kung naalang dito ang baboy, matod pa sa Lucas 16, ang tanang balaod sa mga Hudiyo, hangtod lamang ni Juan nga magbubunyag. Saan ay tuldok? Ang balaod sa mga Hudiyo kaniadto hangtod lamang sa panahon sa magbubunyag. O bitaw karon ng pagbasa karong Dominggoha, nagpakita ang atong Ginoo ni Moises o ni Elias. Kinsa man si Moises ang nagdala sa balaod o kini si Elias ang propeta. Bot pasabot ang katumalan sa gitagna sa propeta o sa mga balaod mao si Jesus. Therefore, dipapas ng dalang balaod sa mga Hudiyo
ang pagdili pagkababoy, ang pagdili pagpangahoy, panahon sa adlaw sa Sabado, ang pagdili sa pagtawag na to, paglakaw o taas na lakap, kung panahon sa Sabado pagbiyahe o Domingo, giwala na ganun. Kumitong tulingon man sa Lucas, 16:16, ang tanang balaod na ito, taman lang ni Juan magpukunyat. Therefore, doon ay bagong balaod ng mga Kristiyano, o mo gana, ang baboy limpyo yun. Kaya ang baboy na langit, o nipalik sa langit. Kaya na mabasa na ito, diya sa buhat, kapitlo 10, versikulo 25. O kuwatay mabasa, diya sa Biblia ng aminyong, ang atong Ginoo Jesu Kristo ay kaog baboy. Ang inusong Ginoo, ang nahigugma ka na ko, magatuman sa kong mga suko. O ang suko sa Ginoo, kung wato ka sa usang kabalay, kaon sa bisan unsa idalit ng hindi mo. Kaon ka sa unsa idalit, kung mabisita ka. Mauna, bebo na din kayong kaon, no? Mga tinaw ang mabasa.